simbahan. Pisti na ba nagbantay ni mo sayal man? Taas masayal. Simbahan. Ala. Ay, gikan. Nga naman na. Dito guys, gikan sa simbahan raw ko dari. Kay mo duty ko daring dalton. Loy, pagdijanti ako ini. Hi guys, majung adlaw ni jong tanan. So karon guys, nisadyo kog mata. Alas 4 paros kadlawon. Kay hadyo ning gitudyo nga mosadyo kog mata kay na ako yung mga labunon. Nja dire sa among pamudyo. Ang tubig moy kusog og kadlawon. So kinahanglan jud magsakripisyo, mata jud tagsadyo kay para makalaba. Nja daghan na po kog labunon. Nja sa di po ko maglaba, siyempre mag-init kog tubig. Nja kuanday pod karon tanang nay musimba man ko mo na po na purpose nga sa ko kay di ko gusto og kanang nay malakaw ko nagbilin kog labunon kay naman ko yung mga labunon mga hinukasang alyana. Di ko kalabag mga hinukasang alyana nara po sa ibilin sa banyo. Nja kay natigom naman mamalagyan mo tubig di ka jo magas sa mo nang manglaba ko karon. Nja, siyempre magtakang sakog ininit. Kay mainim tag ininit. Kay buntag pa sa Diyo. Sa mauni, gahang labunon. Ano na siyang gihumol. Ganahan kong maglaba. Huwag ihumol daan sa sabon. Kaya rong mahumok ng mga buling. Dagang kong labunon. Kay isay sa alyana. Kuan ka nang nay kaduha magilis sa kadlaw. Nga na magbasa-basa. Mo nang di jud malikayan nga daghang tag labunon. Wala di ko mo gamit sa washing machine kay malagi to dako mig bayronas kuryente bisag wa galing gamit sa washing. Iti mo nang magwanta labantag hanwas kay likay nga di mo dako bayronas kuryente. Crisis ra ba kadyo panahon na mo nang mag-antos ta danig kusot. So guys, nimbo ko lang gatong ininit. Asa nang i-transfer sa thermos. Nja, ang humanani guys, magdungag ko. Nja kay, nagsabot naman lagi mi sa isa. Nga, si Jare mo luto sudan. Pamahaw sa mga bata. Basta kay ako, igon ako nagdungag o nag-init sa tubig. Minom sa kukuan guys, ininit. Kaya mainta nihang kuto-kuto kay kung ano ba dudron kanang kanunay ko gikabuhi. Bawa nga nun yun. Kanunay makuron kabuhi good. Diya guys, magdungag li po ko daan. Kaya sa isa na may bahala lagi sudan. Naranid dyan sa dyang lutuon. Nagsabot naman mi. Og di siya kalutog hapon. Siya sa buntag. Kaan mi ka nang naiilis-ilis mi. Okay. Pareha ba dyan mi dari. Nami mga anak sa mga nang magilis-ilis mi og luto.
So guys, nakataan naman kong dinungag. Padadyon ko sang pagpanglaba. Was-was na ni. Diyan naghamanda ni guys. Si Aliana, kinahanglan pa na si Daliguan daan. Kaya mamalagay mo simba ko. Diyan. Di sa Aliana na mauban sa pagsimba. Kaya mo dito ko kaplurami. Kaya kinahanglan ko mo banteng Dalton. Sa mga yung dali na ni. Hours later. Kamu balik ngari. Ayang bata, katugon na. Agyang Mama Ali, wapay ilis. Aja nga nagit ng purma marag pa sapsap sa imong suso. Ana. Ana. Mama. Mama Ali. Mama Ali. Nga naman na. Doa. Darabi ang lingkod ri. Di. Uy. Nga naman ang kasi nagbantay ni mo nagbantay ni mo nagbestida pa man. Ano man ah? Gikan Nga naman simbahan. Bestida pa nagbantay ni mo sayal man. Taas masayal. Simbahan. Ala. Gikan. Nga naman ah. Dito guys, gikan sa simbahan raw ko dari. Kay mo duty ko daring Dalton. Loy pagdijenti ako ini. Para beto ko no gabi. Di ara ang among bata. Nga naman ah. Nga naman makatawa. Mo na lagi na kasi katawa lagi. Hindi katawa na rin ingka lagi. Na, katugon man dahil ka nalingab-ngab. Hala na nakara sa imong dari La. Oh, no. Nga naman ah. Ang hilak nga to sa Ginoo. Ang hingpit nga kaayuhan. Ni plurami. Buhay laman tapod ng bataa. Di madalo oy. Kinaman ta. Loy, Loy, bantay eh. Loy, tas basurahan ng kamang-kamang. Whining punit. The next day. Muli sa ko. Kay pampod mo. Pahuway po kong madidyo. Diyan naman po ko auntie Aquini. Siya naman po yung pang-adlaw. Balik na ko sunod. May street po unja. May street si Queenie dyan. Ako sunod adlaw. Paway sa puko kay nahining may majong tog. Lupay-pay. Ter. Andun ako. May mga shidal para sa mga brigada sa estudyante. O diay po. Ugma diay. Dede ko kabalik dani ugma guys. Kaya na brigada. Nana mo ko estudyante ron. Ha? Karon na dyan ko kasuwag mo brigada ko. First time mo brigada ko. Kay Aliana, estudyante man. Mo nang need po ko muli. Kay mupahuway ko. Dares ako. Mupahuway ko. Kay ugmapon brigada. Mahapit de po ko sa Palawan. Salamat de sa ning share sa Gracia. Na ako i-claim nga pera padala. Inal mo ko mag-mention og di sa gikan. Salamat sa mga na malumong kasing-kasing nga way duha-duhang ni share sa ilang Gracia. Hala de sira. Sira long. Hindi ka nasundoy. Atod kong halong Gabriel, kapagat. Kamay itong badlong, kari. Kuan. A few moments later. Namas Gabriel yung liman.
Amin ni tatay ka. Huwaga mo ti tatay. Okay. Bless ni tatay, dali. Baka ba Ken din, lama ko Ken. Gamay. Pwede kami tayo kita day. Pagamot na. Gamay. Gamay magyapon kasi kaon gigluto. Dai. Hagla gamay tay, kay gwapa man ko tay. Ikaw. Kaon daghanag kaon. Ayo. Balik si. Amin. Amin, be. Malapi, ma. Man sana, ma. Han. Kapoy o kay madung tug. Labad ako. Hala, di man day kubasa din dako. Abi ko gay kubasa. Mamunga sa TV mo. Di man. Sama? Di. Hamas na day. Haka day? Hi guys, madung hapon. Story time. Gahapon, adlang Domingo, kanang wadyo ko magdahom sa nahitabo. Kay nanang Sabados hapon dito pa mukos ila. Nza okay pa man to. Hapon nakarat na laman mi buntag sa kay si programi ning tawag ni nanay. Wapos programi matugan og kanang naun sa sidya. Nza si programi kay kuan man lagi na. Nay pagka inainahon kay mamalagi among kinamanghuran. Basig among nahon na basig si programi nagbanyarang nanay kay nakarat man mi kay buntag pa sa alas 6 pa. Ning tawag na mas programing nanay ni Ignay pagdali lagi na nga re ako. Mao na dayto kay lahi na re ko nang pamati. Inja si nanay ipadali niya ganto kami wapod may nag aday mahitabo ni ja sa mao to ako kananay nakasit na malagi basta adlang Domingo musimba ko kananay isimba jud ko mahalag si nanay ning lakaw kay diha man po sa isa dari na bilis bay. Inja grabe din hang karata kay diyan ako sa gawa sa simbahan, padung ako musod sa simbahan. Nakadawat man ko chat ni Tiri nga si programi lagi ko no. Gisugod sa ospital. Sumatong nakurat ko, ko hala, mao day sigurong si nanay diyan gipangadto sa Dios buntag kay diha na dayto siya gipamati. Grabe din hang kanang karata ba kay siyempre uming kagisugod sa ospital di magikali kaya na makulbanta ang gibuhat ang giupang cellphone karong kanabitong din ako nung makabasag insa pa ipang kanang chat ni Terry basta ang nebawaan nga gisugod matong wa madyo ko laing mabuhat nagampo na jud ko para sa kaluwasan programi madyo to hanggi hilak sa Ginoo nga kanang maluwas si Dia ginsa man tong ijang gibati inja sa istorya laging tiri na nga grabe rin kung hadlo ka si nanay ning subay punas nanay ganina nga arang hilak ni Dia dito center kay si Plurame kuanday kuno kanang nay ning tikig inja kanang naglisod og ginhawa inja among nahibawan kuanday si Dia kanang naghypokalemia inja natural day kuno na sa kanang nay bago bitang gupirahan. Nja, ganina, nakaistorya pud mi sa mga gagaw nga nasa digsoon nga pareha pug kasong Plurami na operahan pud pero pila nakatuig na kalabay. Nga to day kuno pud. Kanang nadyo day kuno posibilidad nga mag-hypokalemia nga na kay gitanggal gud ang kuan kanang thyroid gland. Jada ko ba dyan naggamit ng atong thyroid gland kay mamanay mag kuan sa atong metabolism bitaw kanang mag-control sa atong heart rate. Sa harapan lang nibawan, basta kay ang thyroid gland, grabe na ka-importante sa atong lawas. Inja, nitanggal good to. Sa mga nang lahira jud ijang batiyas lawas. Inja, labi na kay wapas siya tagayog ka ng maintenance. So, mga jud na expected nga mahitabo. Nidja. Inja, nakabasa po ko sa mga comments. Kanang naidaghan bitong nagbasol-basol, apat na lamang kuno si Jani uli nga na. Kanang naidi na lamang tapos ta magbasol kay naa naman hetabo naman nato na lamang tabangag ampo. Maadyo na sa dali sa ijang gibati. Kay luy kadyo kay nas Dalton. Gabi gani grabing luudya kay kanang nay ako malagi nagdo gabi kaming gasteri.
Naloy kong Dalton kay nagpangita. Butan siya nga bata baka nang nagsigisag pangita ngita. Karang nay gita na ugang naong gita nagnaong teri marasag masabtan nimo nga ijang gipangita ijang nanay Florami. No na nga loy kadyo kahimtang ni Florami. Hindi salamat di ay sa nanggiampo para ni Florami. Kay baw ko daghan dyan nagampo para sa ijang sadyo nga kadyuhan. Ako di pa menta ko muli inja si Queenie kay ningin man siya nga mo straight ko na siya ni hanjura to siya sa kagabi nga motug siya kay lahi ba dyan ang watay tugog gabi natong gabi nakatug naman siya karong adlaw ni straight siya ako sunod na po ko adlaw ugma mabsent ako di sa ko mo bateng Dalton kay si Eliana kuan magbrigada ko. Karon pa ko kasubay mo brigada ko kay karon pa man sa Aliana ning balik kag eskwela kay sa una ni eskwela sa Aliana dito makos Manila. Hindi karon first time lang mo brigada. Mo nang nga po na sa karason nga di sa ko bantay Dalton ugma. Makabalik ko Merkulis na pohon. Kasi promise ang naibawan kay niuli mas undoy ganina magpaabot pa si didto isa ka semana magpaadyo pa jud siya kay ngadyo nang kanang nasa hospital bitaw kay jag nay pamation di ta magkarakarag gado na pug hospital jali sudra ba diri sa moa og nga nang emergency kay di jud maasikaso diretso basta public sumaw nang magstay pa sila dadto. Nja guys marato hangin ka-share karong adlaw daghang salamat kaadyo sa mga way puas nga nagsigig subaybay danihang daily vlog. Bisag boring na ni kaadyo, anak ko'y maadyong gika-content. Karon na ipasalamat lamas gihapon ko kay naamang gihapon ning tan-aw. Daghang salamat ninyo. Hindi kuan lagi, mapahuay ko rug sa Diyo kay mamalagi tong sunod-sunod. Duha ka gabi nga wa ko'y tarong tug, manang hapoy ang lawas. Matugkog sa duron kay ugma mo brigada pug ko. Mara to, daghang salamat og bye-bye.